Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ay, lagi pakikap-ikap. No touching. I have, every day I wash my hand, I use my alcohol. You know? Alcohol. Uy, mong kami. Expire man na, uy! Si Kuan na mong Kuan, hinatag ng digisulis na, di ka na Kuan. Butang nga na Sanitizer man eh! Mga traidor! Mga traidor! Uy! Parts kanang dito Miss Barangay Hall. Oo niya? Wa may tao dito. Nungutan na may balais kapitan. Asan balais kapitan? Uy, tao sa barangay? Wala. Masiguan niyo makita na mong barangay kapten, kay gamay man na siyang tao. Nang hatag ng ayuda. Yun ang kapitan dyan. Gamay tao. Wasiguro, kitbasiktuaran sila sa lamisa. Wala man kuno dito, kuno kana kuno silang balay. Nako silang balay. Silang balay. Oh, bahay ni Kap? Oo. Kita mo nang kanang mga naidagang balay das unahan. Oo. Oo. Nya, mas maayos ni mo gamit mo kanang mga nga turn left, right, left. Kana sa Sa kuan, wasi. wasi, oh, nana. Para wasi. sure lang jud mo. Pero kung ako yung pangutanon, kita ka natagang balay diha, kanang murag magpeng-peng nang nadiha ang bahay ni Kapit. Pangutanan lang mo. Sa balay. Sa balay. Utang din mo. Saol ka ni. Saan na mo? Saol ganina akong buwan-buwan ko no. Kako makastorya si Sano. Ay, panghupaw dia, ay panghupaw dia. May panuk magtao. Naman ukmag. Nga, nagigika ako sa magon. Awa na, ana. Kung kay mahimo, kay siya may gituboy. Na, mahimong kuan, siya may gituboy. Sigag, Naglapad lagi ako oo. Kap, Idol Rap! Idol Rap! Kap! Uy! Uy, naunsa na. Awa na ba? Uy, kamo! Uy, mga batasan! Uy, mga batasan! Uy, mga batasan! Awa ni mga batasan! Huwag mo manuktok ni Kalit ng panood, dire! Apli mandaan, Madam Isha. Apli man, mao na diretso na lang. May wami manuktok. Oh, wala may kurtangan. Huwag mo mga bugasan! Kapit ako maumot sa inyo kabuang ninyo. Wala yung mga mga. Kap! Dito lang yung mugtas. Tapos yan, sikit magkukugot. Rap, Idol Rap! Kap, ikaw lagi mo kap, Idol Rap. Unya, anong nadaspak mo? Ay, nag-iaytok mo day. Ay, Iko. Ikaw po, Gargan. kapuro, wag po kayo. Kung sa tuon mo. Hoy! Bukong ng nasa tubangan. Di, sorry kay Madam siya tawag. Kay sore! Kap Idol Rap. Idangog kaayo. Pagiri kayo. Nagtuog kay kog. Ang imong nahumaog hapon ang lapok. Grabe naman po nimo. Kayo. Nasa ka? Diri kay arumay ko ka na ko sa kalkulata diri kay dako ra kay gakon ko anak ko ha. Kay bawo mo ato balik ka to si Siano dito. Dada diri kay naituyo niya ang kapitan. Arong makagbaos ko. Kap Idol Rap. Ganihan, nasugatan to na mo ganina. Unya. Si Shano.
Unya, Nagsugat kami. nagsugat mo. Hindi, unsa pa ko isulti niya. Di Oh. ikaw ko nikidhan. Karon, unsa mo ka? Wala, ah. Naibo ka sa ano? Uy, wala ganun mahibo man kung siya. Amo na to gisultian. Oh, unya. Ariun siya kay nagituyo. Oh, unya. Unsa may reaksyon sa ano? Awa pa ni mo ari ning. Kabuang. Mo na nangita ganit ko. Basi na traffic to, traffic. Traffic sa mga mata. Mo na Atuan ninyo! Balik ka! Lako, Atuan! laya. Pagyan yung ina! Na ako'y tuyo kay makigniting ko. Ina si Siano. Ha? Ganto na mo. Ano mo? Adi? O sa mga kumalag? Lakaw na mo, lakaw. Lakaw. Maging-meeting mo ka. Di O ba makigniting ko kamo may akong lalay. Unya. Hindi mo sulugon ako. Sawang. Hmm? Lakaw na mo, layas mo, layas. Ato sa Ato na Atuan ninyo! Ato na Ano makita ko ninyo? Play TV. Liti. Okay. Okay. Agay, mga talaga. Agay. Lagi kap to. Ano mo? Ako sa pa bandiray! Pero mao jud to siya kapay rap. Sabay ka na nagsikat mo rin kita alkohol. Ano yun namin? Wake up. Kaya, bali na nila. Balik ka ba? Ba't Ay, liki muna ka. naman yung mga po? Kaliki. Naunsa naman tao ng imong mga tao. Uy, mga white klaro. Ang gasayang-sayang lang na sa imong bayad. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Oh, darling, wala na sila bayan lagi. What? Wala na mga bayan lagi. Ako na silang jululuhan. Kay araw na sila kunuhay. Araw abtik sila. Ngayon talaga, go sila sa kapitan. Mao ba? Oo! Mao day white klaro, kawaday bayad. Ang sa may wait klaro. White klaro ilang pagserbisyo kay mao di ay kay way bayad libre di ay. Ay, kaso, pila na mo gini, hatag-hatagan ako ginagmay ko. Mo- Nga nga, mahimo na ako susugoon ako. Moding murag mga liki ni mga tao di ay kay liki sa liwat nimo liki. Ah, grabihasan ni mo makastorya, darling. Liki lang yun ko. Ah. O grabe ni mo. Liwat nimo liki kay Ayaw ano. na, darling. Ayaw na, labi. Ah, unya na taon niya ra maginanog makadaog ka klaro kung klaro. Wa. Awa sa yun ay tani. Awa. Kulob sa tani, Wa darling. pull up kay way klaro. Kung si Bakuro, si Bakuro lang umapili ko. Kakapitan, darling. Ay ato kung sano. Siano? Mangita lang tiga tag laing lugar nga pag-istorya tag tarong kay basi magka-istorbo kay ning nagtuon ra man ang mga estudyante no. Module man yung mga bata ko diri god. Kaning mga module man god. Pag gusto lang sa oras kung kanus amo answer. Namtay mga daghang oras karon. Sus, mga bata na to karon bawaan. Magpabuot na sa oras ng module. Na usa gabi na dako wala una. Nag-module gihapon. Mas may panuon ato tas gawas. Sige. Oy Nika. Mo to sa Miss Gawas na mag-istorya mi namay pag-istoryahan. O ayuhan ninyo pamuno na. Yung anak ni Kuya no, basta wata ang kapit. Naong nimo ayo. Yan lang mapipik mo. Oy, ati man mo diri nga. Adol ka sa gawas. Hi, salamat. Naglakaw sila. Musayang kuno. Apil sad mo. Gi magtatay music kina. Sige card o. Magpadak-print ta kay para kuan ba taas. Magusto na yung mag-TikTok. Oh, mag-TikTok na. Project. Oh, project. Okay, music. Project. Music. Oh. Ada ha? No. Yeah. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Oh, mana. Ala. Yeah, bago mo project na. Mana po? Ha? Pagbuhat og module? Hala. Magtingog sa tag-budget at tikot. Uy, Nika, kapoy kay module. Why snack? Why mag-snack? Break sa ta. Mag-snack sa ta. unya ra ba module sa Hala, mag-module. Mag-module niya, mag-snack sa mahuman. Oh. Hapit na jud na ma. Ay, nako. May pa maghiskot na lang taog lalaki. Oh. Maghiskot og lalaki ka ng duha ka boys.
Kato si Kuan ba? Akong crush na si Chairman. Unsa ba si Kaunay na may commercial mo ha? Anang si Kuan ba is si Chairman June. Crush ba to nako ba ko sa tanan no? Sige, kiskot anang lucky to. Una sa natutong class eskwela ha, kay marag Class eskwela. Ay nako. Kato ikaw maghisgutan ni Kuan ni akong crush si Chairman June. Ano din si Chairman June? Si Chairman June. Ah. Akong crush no, balik-balik. Ang ano ko no. Gwapo to siya. Gwapo kay tanan. sige, kiskot og lucky uy. Sige, clean pa yun. Anong man di ay? Uyab mo ni Glenn? Ha, dili uy. At tanawa ati at katon, nuod na si Nico. Ha, wala mo. Or nangyuyab na si Glenn mo? Glenn. Glenn, baka tong SK? Sige, clean. Ay, SK. Oh, Glenn! ay, Glenn. Oh, basta, Glenn ko, Glenn. Mauna na siya, mabasa na siya. Ano, nanguyab siya ni mo? Wala. Kay, O una pag na ko kasuya ng uyab-uyab. ikaw, wala pa? Oo. NBSB. Oh, NBSB. Oh, mo ba? Ay, si Glenn na lang ako ang bagong crush na Sige, lang. ata ni kang Eski John. Di, kay gwapo siya. Basi, Sulti, ira ko dyan kinsa yung kalaptin. ay, dili, uy, ako'y musulti. Nanak. Rabia, don't worry. Unsa naman, son? Ako ka naman ko'y crush, no? Ikaw, tagaan, ikaw, naay mo crush ni mo. Dapat di kailangan nakitaan nga gwapo. Oh! Kinsa man. Kinsa man na, uy. Si Sugon or Soyon. Basta, naay mga Sugon or Soyon. Ay, ganang ko gongyo. Ganang ko No. pangangagongyo. Maol, sila na lang ay sila ni muha, ha? Oh, sige, sige. Si Sugon. Si Sugon. Hindi pa siya. Oh, hindi pa siya. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Di pa ka suyon, gwapo. Sabi kay Ay, awa. Ba, kuan man tano. Okay. Iha, kay di man siya si Glenn. No, Glenn. Iha, sige. Ato na ihatag na. Oh, ihatag na nato niya SK John. Oh, manay mo si Sugon. Oh, si Soyon. Basta si Soyon. Man. Ay, sige, paano naman na kayo Wate ka lang. Latin. No, love team name ba? Sayon o Grabia? Rabia. Suyon. Ay, Rabi Suyon. Rabion. Rabion. Ramyon. Ramyon. Continue sa tagtoon. Ala, uy. Gikaroon jud mo ang module. Ala, uy. Ay, Uy, mga biyan ni Kuan na tutupapa ha sa tong mama. abaw ko nimo Rabia. Pinamodule ka pero imong heart o imong huna-huna na ka, Suyon. Ikaw ra mo. Good kay malagani ha. Radyo ka si kikis ko tanang lucky. Di kay naman yun ay vitamins ang ato ang module. Kinahanglan ato sa nang sagulan o vitamins na lucky, vitamin C or vitamin K. Niya, musta yung module? Puro na correct. Sige ra ka hisgot og boys. Oh, kay boys naman ang gibutang sa script ko. Ano? Hindi ko mo dinay ni mo nga Ansa? usa ko sa alalay ni Kapitan karon. Oh, nya. Unya. Ingon man gud si Mayor nga ikay endorse ni Congresswoman pagka-kapitan. Iluman ang baba nimo. Ini mga kauban nimo. Ay, di nakadungog ko mga bungol man na. Uy, ira pa kinagmantina na eh. Mura lagi wa mga Basta si Kaap Idol Rap lagot kay to nimo. nako. Mono padtuon ka sa ilang balay kay magikistorya siya nimo. Oh, Patuon ko. Karon? karon. Nita to nimo. Di lang sa kumadto eh. Oh, Kumadto. ano man? Mahadlo ka? Kabubo. Ikaw no.
Wa mo ko mahadlok ni kapitan. Kinsa may kahadlukan nimo? Nahadlok ni isyat. Ha? Ba ana eh. Kato taga Pasir? Mao jud. Mga parts! Nangutaan na pa mi asang balay. Gani. Kapitan. Sige mi kuan. Asa tong balay gani ni Kapitan gani? Kamu na sad. Ha? Nagkita na di mo? Nagsige na mo magbalik-balik oy. Ikaw gyapon ni. Wa gyud mo usbay mong naong. Naunsa man ikaw masad gani? Di ba ni agi naman wa pa gyud mo makatultol sa buying cup? Nibalik man gud mi sa abos mga parts kay kuan man gud. Ako pa man ipakaon kay mapas mo nya ni nya mudaot ni nya risgo na ako. Di mo atong kakaduol na unta akong gitudlo ninyo nga. Wa pa Aba ha, pag abot na mo dito sa inyong gitudlo. katong balay. Tana to namong babae nga nag-itom. itom. Ako siyang giingnan nga ikaw dito na pildi sa pagkakonsihal. Nasuko, gigukod me, di nawagtang na ikaw sa. ni imo sa Nasaag mi. kasagian oy. Mo din nasaag dayo kay mo gatuan. Gituyok mi. May kay mo kuros iro no. Na di ero dito. Namo kay gwardiya. Masagi ba? Hoy, kato inyong gituyukan, mao na to. Inigliko ninyo. Na balay ni kapitan. Away mo gisulti. Paminaw. Paminaway mo gisulti. Ini kaliko na mo. Nana dihang balay ni Kapitan. Na, Yang ano muliko pa man nga nara man ka diha. pwede mo mong balik. Mobalik. Inigliko na mo nang balay sa kapitan. Pwede mo balik. Pwede na, left turn, right, Ay, ngayon. di mo kasabot. Siguro. Sige, dito. Sige, salamat kayo mo. Aton lang mi. Mobalik mi. Balik mi dito. Mobalik May mi. unggo sinyong naong ba? Mao lagi to. mao lagi to. Krisido. Dili. Dili ay. Dili. Dili. Bayar to namog na mas gwapo mi ato. Guwapo mi ato. Ang kresido kailakwa na nila. Mo gani. Mga hap na sila. Hap. Hap ka ng Nigerian o hap ka ng Chinese, Korean ba? Oh. Sige, munitson lang mi mga parsa. Salamat Sige kayo. mga party. Hap Nigerian, Uy, hap imong Korean. naong maigos ba? Mamaog yapon. Ikaw no, ay bugal-bugal. Kani ako na abi ninyo. Giopera na niya. Kani. giopera na. Imodel sa COVID. Hoy, wa man mo salir oy, wa man Hoy, mga parts, tagsara kining naong nga, flat top. Kanang naw nga daanan na pagpalit as is ba? Nato na to. Tangit. Social Ang bay. Oy, asos. Ready. Ready. Hoy, ready ka mo day. Ready. Hinumdumi ninyo nga ang Wa mo ready, tagaw. wa mo ready. Wala man Wa mo ready. Ay ako. Tara ko. Abi na mo gamit ka ning ako. Up. Sige, ato Alis na. kami. Hinumdumi ninyo. Basta iniglik ko, na diyang balay, kanya kana. balik. Liko. Balay. Balik. Sige lang kayo mo. Basta mato na makatultol na mo sa bahay ni Kapitan. Tagas na kayo mo gayalog. Ay, sa unsa may naong anang kapitan rin. Murag. Ingana ni muglaw. Dili sad. Di sad. Di sad. Sobra sa kay ka. Oy kani. Igor sad. Igor sad. Katsila na sa kapitan. Okay. Tara. Tara. Switch you. Ang naong sa kapitan rin, igsuon na mi, mamaomig naong. Oh lagi. Katsilaon mo sa ka. Sa ato ba igsuon day mo? Karon pa ko nakaibaw nga naa po day igsuon. Igsoon di mong kap day. Ako rin badi-badi. Badi-badi kong kap. Ha? Aton na to si Kap na. Tara. Tutulan na lang mo. Ay, ana lang, napamoy dialog niya. Igsuon tini. Ano taas man to niya mo buo masikap? Dili parehara sila naong. Basi igsoon Ang kapitan ng lagom lang na ang naong pero kadto medyo padung na. Di, kato kulutog naong man to. Parong buhok. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Abi na ko na igsuon si Kap. Di ba sig igsoon sila sa inahan? Kay, Oo ba? taas niya, bubo si Kap, taas si Jigo. Jigo nga na to. Kato taga Lagtang. Sa ato pa di ay kung niari na sila din murag kulbaan naman siguro ko. Kahalit na ba rin eleksyon? O bitaw, ikaw rin ba di-endorse? Yung sa Sus! papaw dig. Kato sila mo'y Ala, tuan na to si Kap, kaya magkikistorya to nimo. Adi lagi ko Ako maadto rin, lagi. isugo rin ba ko niya? Ako niya kasabaan. di lagi ko kay ngano mahadlo ko ng isyat. Liman ka? Ba ana gapiti-piti. Wa pag katay kasulti na iyan dagan. Ang babaan na, mura man na ka ng itim. Nawar ko ning mga kanitong mga kuan ba? Kagawon. Oh, kuya ka naman ayaw, oh. Practice na ni sila. Unsa man na yung gibuhat diha? Para ni sa ubkas 40 dias. Amo ba? Para eleksyon, tingin tingin na. sagod.
Para karoning kuan. Lunes. Tapos buwan siguro sa Entertainer November. ni mo, Kap. Oh, Kap naman, wapa na Hugkas kay kuno kapitan eh. na uso naman na ron oy kay dauban naman ang tao niya. Nagdinay sa hugkas og kanang Uy, unsa man yung sayaw? Kanang modern ba na? Ano, ingo mo po kang tigwaw. Uy, tigwaw gyud na oh. ay nagkaibudot ang naong kay mura ka gidangdang baga. Oh. Yung sa naman taan niya, oy, kamo da. Okay na mo? Okay pa ni. Okay na Yeah. Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin kin taon og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag di ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayong lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo